Kung aya ka magdali, dagay malimtan. Ano ba yan? Surang-surangon. Good morning ka natong tanang. Good morning, guys. Good morning, Brother Burns. Good morning, Brother Bert. It's a great morning. Sabi ko na nga ba, naradari ang kong glasses eh. Wala nawala. Nabilin pa sa ilalo mo. O, yan o. Sabi ko na nga ba. Okay, change ang go. Okay. Oh. Uy naman din mo di. Di pa na ako nakita. Anyway, ang sige, istorya niyo ganina, brother. About na dong usa ka drug addict nga matud pa siya kung siya papangutanon wa gyud siya nag-expect nga makalingkawas siya to nga grabe ka ngit-ngit nga part siyang kinabuhi. Grabe yun. Karon ra ba International Day of Kwan Biaron para sa mga drug abuse. Oo, tama no. Ganina Tama. mo yamong topic ka ganina may gala. Bakit ano parang nangyari sa kanang laki? Drug addict siya dati. Ni viral ni siya nga article kay tungod ang iyang hugot bitaw sa pagbag-o niya. Syempre suporta sa family, sa iyang friends, labaw na sa tanan sa mga people around him nga lisod daw kuno kaayo iling kawas aning nagsugod siya magud og ganang ka-addict atong 13 anyos pa. 13 years old pa lang. 13 years. Drug addict na. Imagine mo yan, mo ka na edad, high school na eh. Oh. Di ba? Pero mato pala ganyan, niabot gid siya sa punto, gid nga kaingon gid siya, kailangan makahawa ko ani kay kun dili. Di gyud ko maasenso or mamatay siguro kung sa iyo, ana. No. Influensya sa barkada. Oh. Muna isa sa mga grabe na kuno niya nga hinungdan ngano nalulung gid siya to. Pero baluma mo nga usa na siya ka registered nurse karon at the age of 23 and 4 years drug free na siya. Iyo. 23 sa to pa atong 19 pa lang siya nagundang. So karon naon siya sa sinsado na. As in, registered nurse tapos Registered na. RN. Napagid siya plano may mong doktor. Congrats to him. Congrats. So ang question niyo ay Tagpila na kalon ang pagpariband. mahal na ron, mahal na. Depende sa katason sa buhok. Oo ba? Tiko. Depende po sa naong kung medyo batik yung kag naong mahal-mahal ka. Pero kung ngayon mo sa ka, okay ra po. Lagi no? Nilagisan. Niya pakutana. Ikaw Brother Bern, Maria, na-addict na ba mo sa usa ka butang? Dugay gid mo lingkawas? Kalingling, na-addict yung ko kalingling. God. Ay, man nga pagka-addict. Ay, pwede no ka ng gugma, no? Pwede kay dalil. Na-addict sa butang ba ni? O hobby or anything? Anything. Anything. Pero katong mga naglisod yung kag-move on. Let go. Naks! Na-addict sa usa ka butang. Umanahon na sa kumay gala kay buutan mo ko nga pagkatao ko. Ang galing mo! Wagi ko sukan na-addict sa mga unsa nga mga butang may. Ako online games dati. Online games. Katong RF online pa. Grabe kay ko ka-addict kadto. Like Kanang tipo nga di nagagana mo eskwela, nga nga pag-addict. Giskwela gyapon ko. Ah. Pero ang gihimo na ako kay nag-tutor man ko ato sa una sa mga Korean o kanang guitar and piano. So pagka 9 o'clock manan akong duha ka classes ana. Diretso din ko sa internet cafe kung asa mga barkada hangtod sa alas 5 kadlawon. Ayay. Tinuod ay? Nga Gaskwela ka? imbes ka na ba ko subject sa morning gidrop na ako dito ra ako gibutang sa hapon tanan. Yan naka-addict sa computer sa una. Ako, in fairness naman, more on sa hobby lang. Sa, dati yun, akong pagka-dancer. Kanag yung musayaw, bahalag bisag asa na nga suok mga gala. Sayaw dito sa bayaba, sayaw dito sa konsolasyon. Gibuhat ang tanan, para lang yun makasayaw mga gala, bahalag walay talent fee. Dagan lang kag juice. Snacks lang. Solong may mga eskwelahan sa una, Golden Heritage. Para musayaw lang. Tanaadig din ko sa tumbling, si tumbling. Matag hapon, hugaw kay ang mga uniform kasi ligid sa soccer field. Pero nga na naman noon, Brad. Mobi to, sa tama, pagkasayaw gid may gala, kay mobi nang wako na padayon pagka-engineering. Diba, nag-engineering na ko sa Dumariano. So, proud tara kong papa kay ako rin nakapasar na naka-straight program sa engineer. Ang problema karon kay si Antonia Sopiesa si Tonix. Mo-text mo na siya nga, oy, karong Sabado ha, sayo po mo sa tsada ha. Anak ko mga kaubang nga, Brad. Si Tonix. Oh, si Tonix, mo nang koordinator sa tsada. Yun din siya nga, Brad, nabi tayo exam, Brad. Anak kong kauban nga batch na ako, nga engineering po, kami mo'y classmate ato. Si Ilocod kang engineer na nasa DepEd karon,
si Freddy June Dilig. O, nga na siya. Sabi ni engineer nga, Brad, di ta makasayaw na, Brad. Ihatag na sa mga, itong gamay-gamay nga mga hot meals sa itong high school. Sila nga batch nga, ayun na, Brad, kita nga napal tayo exam. To, maka-exam, Brad. Brad, tadali. Garboso na dahil kita. Walay daan pa. So, wala, sayaw gyapon. Hala, sayaw, bisag wa exam. Bisag na yung mga exam sa Lunes, hala, sige sayaw. Ang ending, di wa na engineer. 6 units. Ay, Pila po ka years sa The Brother Burn na kung sa sayaw? since 8 months old pa. mga may 99, 2000, Ang edad na to di, ang edad na to. 2001, 2002 pa to, Brad. Basta college pa ka to, Brad. Tahasa pa gini no? Adik my kay ko God, sa mga grade one sayaw, pa ako. tumbling. Mo akong pangarap gina ko na-idol man ako na si Bong Navarro. Mo akong pangarap ay mahimo rin kong backup dancer sa mga artista. Wa ko ma-expect na ako may mahimong artista. Nabak-apan. Naka-backup dancer ko si Michelle Bailey. Isa itong mga artista ko na backupan na sa una. Camille Prats. Basta kasi artista, basta fiesta, backup dancer ko. Backup dancer ko nila Nicole Abbas sa una nila. Pero no, Mo gina kong pangarap sa una mag-backup dancer lang yun may gala. Sa usa ka sa mga artista, isip lugar, di ba? Ano mga dancer ka unsa imong gusto? Sa mga contest kulilat man mi, sukad-sukad wa gyud mi nakadaog sa contest. Basta kung saan na mo nga manambling mi tanan wa gyud. So wala gyud mi anak kulilat mi nakadaog lang katong katunang among mga junior na tunang ko. Pero katong kami nga involved mi wa gyud mi sukad nakadaog ko contest. Wa gyud mi makapilian ng primary colors. So pana ang mga kana ecstatic karon nga ilado, kuan pa sila to nga time, mga third year, fourth year high school pa sila to nga time. lower Daan na year sila, ninyo. lower years, mga medyo maayo na sila daan. Pero wag mi nakadaog may gala. Yung grupo ni Master Poopy, sa pa to yung grupo? Low profile. Low profile pa nila. Mga tisoy to sila. Pwede kayo may manayaw. Tisoy nilang pupi. Marlon Doong. Muna mga tisoy kay sila Juno. Muna yung mga kulba kayo may gala. Pero mo lagi, addict sa sayaw. O tungod sa ka-addict sa sayaw, wala na ako na person akong pagka-engineer. So, murag ra kong engineer. Dapat yung point nga, mingon ka, lami, pagigisayo, gibalik. Ano nga na? Siyempre. Andun ka Until no? now, magbuhat like og challenge, ayawan ko ng mathematics, budot, ako ng sayaw na. Or katong kapa, way sirado. Testing yung kuha ng dance crispy. Ako rin mo sayo para walay sayo, para ako rin edito na, abay-abay na ko para po. Si Maria, naglako, kita maulawan na sa tanin. Uy, Napagka si hindi, Maria. uy. Ako naman, Basta guys. niyang kaadik ka ni, ano mga... Guys, don't get offended, ha? Sabi ko na nga ba. Siguro ako ang pagka-school body, kanang pagka-student leader, kanang active kay sa school mo, ginaang isa sa pinaka... Ito na tayo. Resort. Bye! Asa ka ba? Mo, gyud na. Mo rin katong time nga miski wala kay halos sa sa panahon, mo accept ka po na ano, leadership nga na blah blah blah. Muna nga, miski na nagatrabaho. Hala, sige ka pag atong school, makikuan gyapon. Hala, pag... Siyempre, excuse man na para dili makahugas og plato, para matugid sa student body. Iso kay grabe sa school mo, volunteer, grabe kay mo trabaho, pero sa balay di mahugas og plato, di kahugas og panty. Di kabalo mo laba. Ma'am Gina! Muna ako nabantayan sa mga student leader nga mga active. Sa balay. Active sa school, pero sa school. balay, di masugo! Ma! Sa imong kabisi sa ka-student leader, muhugas magag plato. Sometimes. Sabi Actually, ko na wala nga. kasi hugason. Ah. Possible. Buka. We're in Paris, I have the most understanding parents. Yeah. We promise. Grabe na si Madam Gina. Ayun na, without nails. Ano talaga? Nakari, okay na? Sleep na na. Most Mogi na akong gusto sa akong mga anak ron akong
Active sa school, active sad mo sa balay. Put your gadgets down. Ano mo tirada mga igala? English speaking ba? You clean your clothes. Arrange your notebooks. You should. Stick to you. Dad. Dad, are you okay? Daddy, what you should, Daddy? Daddy, you don't have to shout. Yung mga bata ron. Rusty! What? Unsay what? Ba't ana mo? Rusty Raver? What? Unsay? Remember, bitaw ko na sa una, no? Di, Pero kamalo ka ba yung pinakapait, bray? ano man? Kanang mga saba kasi mong anak, pwede ka kapalangan naman, ingana po ka sa una. Mo reflect. Monay pinaka-worst, bad. Mo rekag na namin. Ang akong pagyawyaw sa akong anak karon, exactly mo na iyawyaw sa akong mamagpapa sa una. Unsa man imong bag, Rusty? Kakalat ba na imong bag? Bang, ni flashback rin sa ko. My God, mo maginisulti ni Papa sa una. Unsa man imong Malburn? Unsa man imong mga kakalat ba nimo? My God. Ang diferensya lang yung karon. Asin mo sa una, asin mo lapis. Wala na po nimong lapis. Ano na po? Karon lahi na. Asin mo na wala na po. Kuwatong tulo ka box ito sa taas. So, na mahal ito eh. Diba? Bunal, brother. Lagi, no? Kanang na feeling mo kung ito, ang imong ginastorya sa iya. Mo mo ni ginastorya sa ginikanan Mo balik lagi po na. So kanang gingon ni Ma'am Gina nga ilang ipaboros, may nga na lagi pong kamarya po. Simulan na po natin ang alamat na gala. Sorry. Defend yourself. Sige, defend. I will wait for the time. 7:45 ito natin letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako mas kamag unsa may